So hi guys. So karon day guys is na ako pikas na mong balay, so mag-vlog ko dire. Sinsya na mo kayo guys nga perting sa baa diri guys ha. Tuwa pa joy baboy sige saka-saka di anang iyang tangkal. May radyo kag mahulog kang baboya kapiang baka. So karon guys is magpapasaw ako sa na oy. Magpapakain ako ng baboy. So sila yung alaga kong baboy guys, mga lods. Madunggan pa day ko ani ni dek nga vlog ko dire, sige mug sagit-sagit. Hilo mo diha dek. So aron mga Ginoo ra may balon yung mga baboya maperti ninyong langasa. So kay dili man sila mohilom, ako naman silang pakanon. Be, langasan kayo mo. Dayon akong sudlan og tubig ng pasawan. Kay perti na jud nilang pagkalangasa. Siya og mo langas pa mo. Shit. Ja. Hilo malagi kang baboya ka. Di apa joy usag sige pa joy sagit-sagit. Be. Pakanon pod di ka magbutirik ba niron imong tiyan. Ja. Kaon malagi ka diha. So okay na akong mag-vlog diri guys. Mga lods di ay okay na kung mag-vlog kay wala na sila galangas. So karon ako na ipadayon akong vlog mga lods ha. So karon ako na i-continue guys. Ay mga lods di ay gusto din ako mag pagkalangas sa puning manuka. Uy, sige langas pa mo. Apakon jud tamurog mga bato. So karon na pertig yung pagkasabaa. Unya na gid mong mga manuka mo. So mauna lang to guys, mga lods di ay di ni mag-serving vlog. Perting lang asa dire. Unya na nako na ipadayon og wala na ni sila tulog na ni sila. At yun na nga mga lods. So kung sa paningin nyo di ko tatap kandi nga sige pugbuhihi. Sige puhihi diha. So kung akala nyo mga lods hindi ko tatapusin ito, itatapusin ko ito. Inandito rin pala ako dito sa kamalig o kabilang bahay namin mga lods kasi sinusugo ay ano parang tawag doon? Basta sinabi ni mama kukuha ako ng malunggay. Tapos kita nyo yung nasa ibabaw dyan, yan yung malunggay. Yan yung problema ko kung paano ko yan kukunin. Nasa itaas yan. Ano pa kalang akala ni mama may pakpak na talaga tong anak niya? So baka akala ni mama di ko gagawin ang kunin niyang malunggay na yan. Iaakyatin ko talaga yan mga lods. Kasi magaling akong umakyat. Tingnan nyo. Wait lang kayo, sit up ko lang itong camera. No, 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 no. Agay! Yatis kita. Asa maning
Nasaan kaya mga dahon ng malunggay na to? Gago, wala palang dahon ang malunggay na to. Tapos inakyat-akyat ko pa. Tapos nahulog pa ako. So ito na mga lods, ipapakita ko sa inyo ang kinakuha kong malunggay. Oh, kita nyo yan? Tapos inakyat-akyat ko pa yan. Sobrang taas pa ng malunggay na to. Tapos ganito lang. Ito lang kalaki. So yun na mga lods. Maraming salamat sa pagpanood ng aking video. Salamat.